Abi kay mga anak lang ug mga politiko. Bisan pag namyabas ka pag eskwela nimo, unya kay tungod anak kag politiko, nilangsad kag congressman, nidaog ka, nahimo kag congressman. Unya mulabaw pa ka sa Supreme Court, kada kong katawanan ana. Namyabas lang ka sa imong pag-eskwela nimo. Unya na congressman ka kay anak lagi kag ng politiko. Unya pagka congressman nimo, yanuho na nimo ingon ang Supreme Court ug niana. So mayong gabi ka natong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe nga par para ma-update sad mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, kani atong topic kabahin ni sa impeachment ni Sara Duterte. Kay tungod sa pagbasura sa impeachment ni Sara Duterte mga par ngadto sa Supreme Court. Unya pagbasura sa Supreme Court, perting naguta sa mga Congress kay nganong gi basura sa Supreme Court ug nganong naabot man ni ngadto sa Supreme Court mga par. Kinsa man ang naguna ug adto ngadto sa Supreme Court? Diba ang katong grupo nga gusto kayo nga mapa-impeach si Sara, kay naglagot man sila maayo sa Senado kay ginangay-langay man sad ngadto sa Senado ang ilang gipile nga impeachment ni Sara. Nya kay garon gusto man kayo sila forthwith, so gusto mo kayo sila ng diha-diha dayon, so niadto sila sa Supreme Court. So pagkaibaw ni Sara Duterte nga ang katong grupo nga nagfile niya og ng impeachment, niadto og Supreme Court, so niadto sa si Sara sa Supreme Court. Kay nganong gi-question sa ni Sara Duterte nga to sa Supreme Court, nganong upat man na kay impeachment complaint nga wala naman na magadimao. Unya katong niadto una nga to sa Supreme Court, gi-question man sila sa Supreme Court nganong upat man ni ka impeachment complaint nga ilang pasaka nga to ni Sara. Unya sa question sa Supreme Court mga par, wala man sila motubag. Ang Congress wala motubag sa question sa ng Supreme Court. Gitagaan sila ng pila ka adlaw nga ilang tubagon ang question sa Supreme Court. Wa man sila nakatubag sa Supreme Court. So gibasura sa Supreme Court ang impeachment complaint ni Sara Duterte. So namasin sa siguro to sila mga par nga katong gusto nga ma-impeach si Sara, namasin sa siguro to sila nga paboran sila sa Supreme Court. Unya karon kay nisulti man sa tinuod ang Supreme Court, gibasura man ang ilang gipile nga impeachment complaint ngadto ni Sara. Unya karon maana na sila nga kanong ni apil-apil ang Supreme Court nga sila man ang unan nga niadto og Supreme Court. Unya karon mingon sila nga dili mag-apil-apil ang Supreme Court. Mahawog na hinog katawanan kayo na ilang gibuhat. Sila ang niuna og adto Supreme Court. Unya karon tubag sila sa Supreme Court, moingon na sila nga nang walay labot ang Supreme Court, kanang mag-apil-apil ang Supreme Court. Ang kaning Congress nga parogi sayunan sa siguro ni sila maayo sa Supreme Court. Kung ikaw ma-apply ka pagka Supreme Court, pagka ng justice ng Supreme Court, di ka basta-basta nga nang mahimutang ka diha. Kay grabe pakisusi, pag-apply pa lang nimo daan niya, grabe kayo nagma requirements. Usa pa sa kinahanglan sa ng abogado sa gid nga taas kay experience. Unya nang anaon lang sa ato ang mga Congress nga dili kuno mao ang gibuhat sa Supreme Court. Madahan katawan ta sa laing nasod ng kalakihan mga par kung mao na dili na basta-basta nang naa diya sa Supreme Court kay mga tang-a na mga abogado, mga tag-as ng mga experience ng mga abogado diya, di na basta-basta. Pero yanuho nag-ingon sa Congress nga dili kuno mao ang ilang gibuhat. Ikumpara nimo sa ng mga congressman, nabi tayo uban diha nga mga congressman, abi kay mga anak lang ug mga politiko. Bisan pag namyabas ka pag eskwela nimo, unya kay tungod anak kag politiko, nilangsad kag congressman, nidaog ka, nahimo kag congressman. Unya mulabaw pa ka sa Supreme Court, kada kong katawanan na namyabas lang ka sa imong pag-eskwela nimo.
Unya na congressman ka kay anak lagi kag ng politiko. Unya pagka congressman nimo, yanuho na nimo ingon ang Supreme Court ug niana nga mura man hinuog ng mulabaw pa ka sa Supreme Court. Labi tay ubang mga congressman niya. Mga ubang mga congressman niya ay nga sabi kay anak rag ng politiko na himong congressman. Bisag wag gibuot taon tanawon. Wag gibuot pero tungod anak pang politiko na himong congressman unya gusto pang mulabaw sa Supreme Court. Labi tay ng congressman bitaw nga atong atol sa ilang sesyon atong yaging adlaw nga nag-viral nga samtang busy kayo sila sa ilang kuan sa ilang abote nga do sa kung sa ilang bag-o nga speaker busy sad kayo ang usa ka congressman sa ganang kuan busy sad kayo kanang talpak ato tan-aw mayo nga to kanang sabong kaya mao na kung congressman ninyo nga mulabaw pa sa Supreme Court bisan og namayabas lang kapag eskwela nimo kay tungod anak kag politiko na congressman ka unya mulabaw naman hinuon ka sa Supreme Court mao na nga kamo diha ng tambang-tabagi na yung kaugalingon diha ang inyong gi pag-ampo mayo nga kwan nga ma-impeach si Sara di man ma-impeach si gibasura man sa Supreme Court mo na nga hinahinay na nagtambag yung kaugalingon diha para dili mo ma-stress kayo ba. So daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta. Unya palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.